Luto na si Bunso, Florami Buhalana. Sana ka nice kay Sina, guys. Ako ganahan ta ko mga bani lanza. Di mamusayal, di makamusayal. Di musaya musuot man ko na pareho sila gidja. Yelo laman nag-idza. Ito, kamay sa ganin. Ya mo ban si Mama Julie. Hala nice lagi mo. Naikag ko. Palima ka, kalihigog sa to. Sige ra karang. Day. Mura mo kambal. Day, morning Doy. Ay, di ba naman ko doy? Di ba gan kalihigog? Ah. Da amping mo kay Kamong bilang ti hay ni tinangga. Aw, di kambal. Mama Julie and Florami Buhalana. Dana imong kuwan sa yan na si kadulo ra. Sige, amping. Hi. Guys, good morning. Kuno pud ni guys si Ruby Provinciana. Dada sa ang mother. Nag-survey mi dari sa mga tanom kay ara pun adto nag mga tanom ni dari kay Sakto naman na. sa malis na nga Sakto di na man na. kuwan naman hindi naman ni kado mag kuliklihikan malagi ni uli ko dari kay ang ako say mag-asikaso. Kay mubawi isa ko guys basa ijang pag-alima na. Mubawi isa ko. Manang maghilak ko guys ug adto sibo nga makanahan abit akong nanay dari nga. Nay dahan kadto buhaton dari sa kusina manang ako say mangusina. Buhaton. Ako say mangusina, mamughag kahoy, magdungag, magdutog sudan. Dari sa alamang ko mga 1 month siguro ko dari guys. Tung before ko ni uli og Cebu, mo ni ang gihimo na ang mga pangkuan ha dari. Diyan na ang gipambutangan ni sa og kanang bottle. Kay mubaha man dari, diyan na sa nangabuhi na. Nangabuhi na siya. Kari sa mga unod naman niya gipambutang. Nanguana nanubo na. Nubo na siya. Hinahinay na sila o bangon ang mga tanom. Karipod guys katong mga mayana ang arang magbuara karon na nabuhi na siya na na si Flory o si Juan ay nag-ilis na dito yung kakambal. Kalimutan ko. Gikan na sila nagsimba. Ay gusto mo gud kumukaan diyan ang way masabod-sabod ba kay. Arisdan jud. Ja, nagda sila sudan nga sinugbang manok. O sinugba na Ano dai. to pa may pinilaw no ko sa to. Jadi ada si Inday Tiri ang pinangga dia. Dali na. Utsumilog pila to? Utsumilog 14,000. Kumil. Di ba ka 8, 5. ito maginansi? Na ako may kaping-kapin. Ngano maginansi ka? Ha. Dako man to gramo. Ang luha ning dagay-day ganyan katawa na pug ko. 5 man to ka gramo. Pagka na sisin. Ganihan naghinilakay ya karon nagkunintahay. Kay Nagkunintahay na sa mga utang. kahilak jud sa motron ug magbalansit utang grabe ka magko. Hilak din sa mo. Hala. Naparboy ato trabaho na to. Wala kay ato papalitan sino ko Kumugi, balid sa sino na hot na nay. Trapal karo. Pag umagay na naman tayo trapal. Trapal guys. Ang lipayan naman kay among kusina na nay trapal. Salamat sa Ginoo, Gracia. Tagpilag. Ipagawa sa trapal din. Tara man. Si Tinta! Salamat sa Ginoo. Parato na diyan. Tara pilar. Si Tinta pero sa una 45 ra na. Sudupan sa trapal. Malipay gani ka na na atos, malipay gani kung kadi na maitom dito manghugas. Buwas sa nilong tubig. Kasi no, ang ginagagawa sa nudlo utang init ko. Nagkatasan ako sa bahay gikan ni Simba. Nalito na me. Balibang di na mauna na. Pero pina-prepare sa mga paniud to. Ug malibang kuno. Ug malibang kuno guys di na mawanan. Kasi dupang si Tiri kay katulong lipasan nga ni trapal. Nana, habal siya. Hapon ra sa absin. Yes! Karon ligo kay gitaw ka na nay. Kay maligo pud palis, di man magpali maligo palis. Dusa sa trapal Kada niya. akong bagong ato. Gawa sa nay trapal no. Ah, trapal na naman sa imong yato. Kay wasi. Hala. Hala Tiri. Tawa lang aron lipay. Ito ba sambaw? Ano pala? Tanawa na sa na hinuon. Guys, naghihilak na guys kalipay. Nanghilak sa kalipay. Nakaraw sa luto ko. Kadang si Juan nanghilak ni ka. Guys, nanghilak ni sa kalipay. Nakagimungutan. Kay mubangon na ang buhol, guys. Kay ahon nang gipabangon ng buhol. Ipatindag na hagilang mga tanom, guys, wala nang gihilak sila.
Ako yung gabidyo, o Liti tsukira. 100. Ha? Liti 100. Asa?